Hi, si Manang Hilin eh. Ito grabe ay sar kabutas ay sa. Yung sa katurasta. Ito matuday ko sa ron. Kukuba saan. O atos kamatisan. Bangkay? Mas ay sa. Sila may hamba ba? So po, mutubag pang trabahaan sa butang ang laboy nga man di ay. Usa ka buwan ko na niyo anak ka balik karon pa. Ang tanawag na bay bunga labong man patigkalan na no. Tabunan na sa labong ang kamunggay may tambok. Uy, haman di amli ning bunga ning nagbitay. Ang ning katay sa saging duara baka buok. Ya, makadaog baka ning ko ana. Di amli bungas gabitay. Mahal na baling siglingan sa apa kay bunga banda ni. Di bunga dia nagbitay des kuan. Yes. Ningkatay magkubasa ni bunga na duha ka buok dag usa na. Ug di ni dako ni utan ni sunod buwan. Dia pa dia. Nanay bunga na Hala, labong na maguban kay guna. Tulo na tulo. Asa kag uban dani. Ya ubi. Hala. Labong nga. Nanambok din nagamunggay mo nanambok. Karlan. Karlanan. Tada ko nagmagkupras na bapod. Ako may ladza di ay. Tulo pa kabukang nakitaan. Sa kuan, bunga. Kaya isa kabuan ko sa kabalik itong kamis alyana sa una nga kuan may nagabuno. Mo pa ni. Uy, gamatis. Ano kay bunga gamatis? Uy, dapat bunga gamatis. Nagkaroon ni kamatisa. Uy, namunga na sa kamatis. Agsili ka ha. Para magsili, dapit. Kabutan lagi skuan. Bunahon sa pag makaguna rin na may trabaho. May kamatis, tulo ka buok. Tulo ba ni? Tulo ka buok bunga. Kaputan nas mga labong. Agkuan. Agkubasa, tulo pa ka kuan ang nakitaan. Tulo ka bunga gagmay. Surugin ka sa iba na niro na pa ba? Si upaw kay ni uli man gapo ni mga hindi ni wa man makalahos. Kaya mo kalit-kalit nga tug dagat. Sa mga hindi ni kay ija kung tandaan sa una kay nag-live man sa dani sa una. Sa ka-live. Ako naman yung tanda ron. Tulo ka buok at sa kaguban. Naghang buwak pa. Tulo. Mana ni 5. Ala daghan ni ko sa ani. Ka ban 5. Ala daghang buwak dia. Ya, kaunom. Unom na ni. Yapod. Kapito. Labong na lang magaling ni. Ito. Ha? Pito ka buok. Ada ni gunahan kay erong mudag ko ni kay kapila kang kilo ko basa ron. Pito. Kat tag-init na ni mudag ko na ni. Madram na din ni panghilabtan. Nadi apos lubi ning katay.
Hala. Kawalo ni kabuok. Walo. Daghanam dahil ni. Basta aog. Kuan ni. Mabanta dyan. Lazo ramang upodis bay. Namalis. Luta dalis. Kuan. Hala di pagi isa. Kasiyam. Hala siyam na kabuok. Siyam na kabuok ang kuan. Bunga. Imam gunit paburagyanan po din basaan na sang gitrabahuan kay di mani araming spikas agi dari dapit nis kalingganay ning dutaa. Siyam kabukang nakitaan. Siyam kabunga na. Kung mabuhi ni siyam kabuok. Hindi ko siyam kabuok. O paw, ag basa paw. Siyam kabuok paw, ag kuan. Bunga ikaw pa nga rigapon. Kante baka kita. Siyam kabuok. Ano dapat di isa. Ya. Siyam na po. Dapat di isa. Hala, umisi kabuok. Ano din yung bantazan na niya. Din liliin. Umisi na kabuok. Tapos kahoy di wala ning katay pus kahoy na kana po na ni ano daghanag bungas ko basa uy po kabuok kana po kabuok kasi magway ko anda ni kasi mga buhi ni po kabuok. Lagi pa di isa. Unsi jud kabuok. Agkuan, bunga. Kaya pa di isa. Dosi di ay. Dias tumoy dia. Dosi kabuok. Ang nakitaan. Dosi kabuok. Kaya pa di isa las. Hala daghana naman dia ini. Ika 13 kabuok nga bungas kubasa 13 kabuok dengan salamat dun kaya nakaabot og 13 kabuok ni kinahanglan dun yung susihan na ni matagadlaw kay aron di ni makuan tanawon og nga taktak bawagwa 13 kabuok nga kubasa kagahang nakitan nga batin-batin sa kubasa. Kinahanglan tandaan jud ni adlaw-adlaw kay nantazan og kuan kay napay daghang namuwak. Basta ka lang na bunga na 13 kabuok. Opo violet diyan lagi imong kuan. Basta na rin dapit sa imong luta sa imong lulo. Magkamulawas gapog tanda. Kung may nagtanda. Nay kuan pa 13 kabuok. Oh, 13 kabuok nga bungas kubasa. Karon hanggi tanda nila diha ni Rosemary makadako ning maka bunga ning tiwas ning kuan dadan kanang kubasa diha sa Cortez Rosemary kay damo ko giandam nimong ube ni hatod na kubasa basta mabungan mo dagko ning bungas kubasa na imuan ni 13 ni kabuok. Salamat din kamo to 13 kabuok ag bunga daning kubasa bisag sagad pag-abuno na nakatanda ko balik karon balik pag sa kabuan ikas pag-abuno labong na po sa labong naghapoy ni bunga salamat sa Ginoo nga nakabunga gihapon misag labong pero di man makuan kadug labong may kaning katay magkubasa na 13 kabuok nga kubasa og kamatis pod ni bunga napoy duha ka bungang kamatis agsili mo ay wa kabunga agsili apang tanawon ng agsilig na kabunga ba tara. A few moments later. Mati ni Uncle Roy. Tahu, lami kayo. Uncle Roy. Tahu, Love yung kulo. Kay mo ba igaray mo ay auday Tagsa ilang kuwasan dyan. tahu, Baday. uwata.
Imong ka na sa Alister? Lami kayo. Diyan mama. Tahu. Jis 20 ang baso. Tahu. Kapit. Uwata. Oh. Tahu. Tulo. Lami kayo. Nailin. Tahu. Wala. Tahu. Nani sa Jis kalawati. 20 ang baso. Dinay. Tahu. Tara, ato ba day? Ato ba day? Magkaan day? Tahu. Sige lang yan na. Kayo. Suba. Tahu. Kasal yan nagtara gabi. 20 ang baso. Pato sa. Uwata. Tahu. Master man, nanuroy nailin. Lami ba, lami? Kisa na Noroy? Tahu. Dami man ang kuluroy. 20 ang baso. Kuluroy. Lami ba day? Tahu. Ina yung mamanga na. Uwata. Kaakong taho ma. Tahu. Ang kuluroy. Lami kayo. Tahu. Init pa be? Higo pa sa awa. Ang baso. Ikaw day? Tahu. Ya lu biar biar. Antok mas na day? Tahu. Lami kayo. Upat ka tagjis, upat. Ah, Banti pare, Roy. ang baso. Gusto na ito nga sa rin isa. Uwata. Ay, karuin ng isa. Tahu. Lami kayo. Paano mo sa isa? Baby, ayan na. Banti ang baso. Tahu. Dali na. Oy, go. Dali na ba? Hoy, Ang kuluroy. Lami kayo. tanaw ko na din. Ano ba day? Tahu. Oh, higup na eh. Banti ang baso. Tarawa, ayun na. Tarawa. Tahu. Ang kuluroy. Uwata. Dali na ka na sabon na. Hoy, Sabon. Lami kayo. tarawa ba? Love yung kuluroy. Dali na, nakakalik siya pita na hurot. Banti Ano pa? ang baso. Tahu. Dawa tabi. Uwata. Itong gusto lang sa. Tahu. Lami kayo. Ang kuluroy. Tahu. Kuluroy. Banti ang baso. Tahu. Nanay, bago na gaya nanay. Masabon na. Tahu. Lami kayo. Tahu. Banti ang baso. Progress mo na yung pamaho kada buntag. Mas ang trabaho ko. Uwata. Nay. Tahu. Lami kayo. Tatay. Tahu. Tagasa day ka dong. Ang baso. Sa ano Tahu. pagharap niya? Paghat ka kanasa day yung paggawanan eh. Pagharap ng bini ko? Nas paghatag produkto na ng taho. Nas paghat. Tahu. Ano ay Gikas lang yan, bitaw. baso. nakita ka diha ng pink na bay? Ping, ikas laon yun. O naunahan. Lami Nari ka doon sa kayo. Arisya. Ang sa plido ng tangisa. Tahu. Bo si apelido diha. Kano lagi ta ng taho ay dihas paghat nagigama. Tahu. Ay betul tos mabini. Ang napos mabini. Tahu. Mabini pug. Lami kayo. Tahu. Napos Carmen ko no? Ha? Napos Carmen? 20 ang baso. Ah, paghat deg pagawaan dani. Uwata. Tahu. Lami kayo. Katong sus pura menos. Tahu. Tay dabi. 20 ang Yan na, tilukay lang imo. tahu. Ang sadaw ka, Nailin. Ay mo sadaw. Ang sadaw ka, Nailin. Oh, sadaw ka. Lami kayo. Nailin. Hmm. Love you, Nailin. Apa sudah? 20 Huli ni mo? ang baso. Di surat tadi. Tahu. Nagam mo sura? Uwata. Oh. Tahu. Lami kayo. Tahu. 20 ang baso. Tepat na. Tahu. Uwata. Tadi. Tahu. Be, ila. Kayo. Lami day. Tahu. Katatay ring isa. 20